Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumanaakan ninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon na nakalapas ako dako iamot sa huna-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo ko'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magkagagahom nga Dios, tabangi kami pag-ayo aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala. Masayo namo pagkab-o tungod sa gasa sa imong pasaylo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Moabot ang adlaw, diin ang katawhan, moawit ni ining awita, didto sa nasod sa Huda. Ligon ang atong syudad, ang Dios mismo, maoy manalipod sa mga kuta ni ini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan, aron makasulod ang mataro nga nasod, nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw, kadtong naglaom nimo, kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo, kay ang Ginoong Dios, mao ang batong dalangpanan, na magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason, ug iyang gilumpag, ug gipulpog ang ilang mga syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabos ug sa mga dinaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kayang iyang kaloy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa prinsipe. Ablihi ka na ko ang mga ganghaan sa katarong. Sulod ako kanila kung magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghana, ang matarong mo'y musulod niini. Magpasalamat ako kanimo, kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. O Ginoo'y hatag ang kaluwasan, o Ginoo'y hatag ang kauswagan. Bulahan ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Daigon ikaw kanamo, ikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Diyos gihatagan kita o kahaya. Malindog palihog. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba,
ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba, kay natukod man kini diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ug dili magtuman niini, nahisama sa usa ka tawong buang-buang, nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan, ug mibaha ang suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, natumba kini ug nagunob. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw. Manglingkod palihog, mga igsuon, maayong hapon kaninyong tanan. Pasidunggan nato ang mahal nga Birhen sa atong pagtuaw. Viva Birhen Maria! Mga igsuon, lipay kay ko nga nagkatigom ta karon tungod kay sa akong hugot nga pagsalig. We are gathered this afternoon because of a mother's love. Kung tugutan ko ninyong mapaambit, diha to'y usa ka evangelizer. Mi-share siya sa iyong experience sa gamay pa siyang bata. Matag Domingo kuno, manimbag yun to sila as a family. Ug human sa Santos nga Misa, mamalit ang iyang ginikanan ug usa ka tibuok nga lechon manok. Aron nga sawan kini sa pamilya nga naay 5 ka miyembro. Dili gyud kuno niya malimtan, miingon siya nga every time bahin-bahinon na ang manok, ang iyang mama pilion niya ang liog sa manok. All along, he thought nga ang liog sa manok mao'y pinakalami nga bahin sa manok. Kay maugod to'y consistently pilion sa iyang mama. Apan kuno, karon nga nihamtong na siya, ug naa na usab siya kaugalingong pamilya, didto siya nakasabot sa kahulog iyang inahan. Gipili di ay ito sa inahan, dili tungod kay mauto ang pinakalami, kay pila ra gud tawoy unod nga makit-kit nimo sa liog, apan gipili to niya, kay gipalabi niya ang mga membro sa pamilya, labi na ang mga anak. That is a mother's love. Nagkatigom kita karon mga igsuon tungod sa gugma sa atong espirituhanong inahan, ang bulahan nga Birhen Maria, kinsa gipanamkon nga walay buling sa sala. Ug ang nakanindot sa atong langit nung inahan, dili lechon manok ang gihatag niya nato. Ang gihatag niya kanato si Jesus. Ang atong Ginoo, kinsa mao ang atong paglaom. Mao di ay nga ang atong tema nagkanayon, si Maria bidlisiw sa paglaom, modelo sa simbahan nga matinumanon sa kabubuton sa Dios. Tungod kay ang mahal nga Birhen Maria, naggasa ka natong tanan sa pinaka-espesyal nga gasa sa kahitasan, ang Dios mismo nga nagpakatao as our source of enduring strength sa atong padayong pagpanaw ni ining kalibutan. Kung natong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, mao di ay ni unang challenge nga atong mabitbit karon ni ining adlaw sa atong pagnubina, nga diha sa atong pagsunod sa panig-ingna ni Maria, unta maabli ang atong kasing-kasing ngadto sa iyang gasa, si Jesus ang atong manunubos. Kay kun makaplagan nato si Jesus, mao ni tinubdan sa atong kalig-on. Haumsad kaayo ang atong ebanghelyo karong adlaw, kay ang Ginoong Hesukristo mismo nagtug-an kanato nga kun ang tao makakaplag sa Dios, sama siya sa usa ka maalamon nga nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa pundasyon nga bato.
nga bisag unsa pa man ang pagsulay nga mohapak kaniya, dili gayud siya malukapa tungod sa gahom sa Dios nga naglig-on kaniya. Kung tugutan ko ninyo mo paambit mga igsuon, usa ka amigo na kong pari, sa dihang didto siya sa Bantayan Island, nakabalita siya nga ang ilahang chapel leader nga dibuto kaayo, naguba in tawon ang tibuok balay tungod sa bagyong Yolanda. Niadto siya og niduaw aron unta iyang i-console. Apan siya mismo nahangangha. Tungod kay katong maong tawhana, mitubag sa pari sa pag-ingon, sige lang Monsenyor, hangtod naa pa ng dagat, kumbati. Nindot kayo ang ipakita niya itong maong tao, tungod kay sa iyang debosyon sa Ginoo, ug sa kahugot sa iyang pagtuo, bisan tuod dako kayong pagsulay, mihapak kaniya og sa iyang pamilya, wa gyud ni nakapa-discourage niya. Hinunua, nagsudong sa lapad nga dagat, nakita niya ang Dios nung providensya, nga dili gyud siya pasagdan sa Dios, ug ang maong Dios nung pakiguban, maoy hinagiban, aron nga makabangon ang ilahang pamilya, bisan pa man sa mapintas nga katalagman. Nindot kay ni nga pahinumdum alang natong tanan, kay walay bisan kinsa nato mga igsuon, nga dili in taon makuyawan sa nagsunod-sunod nga mga katalagman nga nihapak sa atong katilingban. Way bisan kinsa diri di mabalaka, liman ka tagiugon ta, padung na unta ta matug, or kung naay bagyong moabot, makulbaan ta sa hulga sa baha, o dili bakaha, masubo ta, masayod ta nga naatay mga kaigsuunan nga namatyan in tawon tungod ni ining mga pagsulay nga atong nasugatan. Naatay mga kabalaka. Ug niining atong pagnubina kang Maria Santissima, gipahinumduman kita nga naa di ay tay tinubdan sa kalig-on, diin kita makapauli as the source of our security. Si Jesus ang paglaom nga dili gyud makapasagmuyo, the hope that does not disappoint. Ug diha sa atong pagbitbit sa presensya sa atong Ginoong Jesus, ipadala kita niya nga mopaambit niini ngadto sa uban. Ug mausab ni ang ikaduha ug katapusang challenge atong mabitbit karon. As devotees of the Immaculate Conception, kita usab sama ni Maria giimbitar nga puy-an ang iyang panigingnan. Nga unta dad-o nato ang presensya sa atong Ginoo aron nga human kita nalig-on. Ato usab nga lig-unon ang atong mga igsuon. Nindot kay ni nga pahinumdom tungod kay naa kunoy pandemic karong panahona. Dili na sa COVID kundi a pandemic of despair, where people tend to easily give up on their dreams, on shattered aspirations, tungod kay daghan ka itang mga pagsulay. Hinungdan nga ang matag usa kanato as pilgrims of hope are invited to become agents of God's love and compassion ngadto sa atong igsuon nga hapit na mo surrender tungod sa kabugat sa mga problema nga gipas-an sa kinabuhi. Diha sa atong pagpaminaw ug sa atong kaugalingong paghupay, nahimo di ay tang magdadala sa presensya sa Ginoo sama sa mahal nga Birhen Maria. Diha sa ato ang pagpadayon ni ining santos nga misa, mao di ay ni ang grasya nga atong mapaabot nga unta sama ni Maria, unta kita malig-on kanunay pinaagi sa Dios nung presensya. Ug diha sa maong katakos, ato usab untang manggihatagong ipaambit ang presensya ni Jesus ngadto sa uban sugod sa atong Pinoy-anan. Viva Birhen Maria! Palihog manindog kita,
Mangamuyo kita sa Dios sa mga panginahanglan sa atong katilingban, ug motuaw. Mahigog maong amahan, dungga ang among pag-ampo. May May gugmaong gugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian, ug ang mga relihiyoso, magmakanunayon sa ilang panaad ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga politiko, ug sila nga nangalagad sa gobyerno, magmatinud-anon sa ilang mga panaad ug mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, Dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong pagtuo, matukod unta diha sa ligong sukaranan, sa atong maayong panigingnan, inay sa atong mga pulong lamang. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga naghupot og mga katungdanan, magmakugihon sa pagtuman niini. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga nangamatay nga kaparyentihan ug kahigalaan sa katapusan makadawat sa ilang ganti didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ang itong amahan, dungga ang among pag-ampo. Hangyoon nato ang mahal nga Birhen Maria, nga ubanan kita sa atong mga pangaliya. Mutuaw kita. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit no namong amahan, dungga nga mapuanguron ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, ug tambungi liguna kami kanunay pinaagi sa gasa sa imong Dios nung presensya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad, paningkamot ug sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad, gikan sa imong mga hatag. Ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi, mahimuunta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw matusa. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umata. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos, aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot na namo. Nagpaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mobalik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghius sa kita pag-awit sa Amahan namo. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man ang hinghalian, ang dahungan himaya, ang sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, mana kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. Magpulos unta ka namo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinagi niini kaming nagpuyo sa kalibutan nga lumalabay. Matudluan sa paghigugma sa mga butang nga langit nunog tunhay. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hangyon ako si Monsignor Budoy sa pag-invoke sa panalangin sa Dios sa iyang katawhan. Manalangin kaninyo sa inyong banay ug mga minahal sa kinabuhi, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo.
Salamat